Shadow na day ko mga ka-feeling gwapang akong gigamit kay si Vice Cosmetic eyeshadow. Orange shade ang akong pinakaunang gibutang sa ko ang eyeshadow mga ka-feeling gwapa. O gusto ninyong makuha nga nindot og perfect inyong eyeshadow mga ka-feeling gwapa, kailangan lang jud na ninyo i-blend og maayo balag hawi na inyong kamot. Next shade nga akong gikuha is kanang color brown, so akong gibutang dira sa pinakailalom sa crease. Kay dayon lahi na sad nga brush ang inyong gamiton ana mga ka-feeling gwapa kay para limpyo ang iyong eyeshadow. Blend is the key mga ka-feeling gwapa kay para ma-achieve nato ang nice looking sa atong eyeshadow. Ang last color nga atong kwaon mga ka-feeling gwapa is kanang color black, ato na ibutang sa pinakakilid sa ato ang mata. Of course kay feeling gwapa man ta, so ato na lang ni panindigan mga ka-feeling gwapa magbutang ta og glitters. So kanang glitters nga akong gibutang dira pwede na ninyo mo-order dito sa Pink Blush Cosmetic. So inana ka sayon o ginana ra kadali ang pagbuhat og eyeshadow. So sayon na kay siya pila ra ka shade imong gamiton para maka-create na ka og easy looking eyeshadow. For me jud mga ka-feeling gwapa, ang isa nga makanindot sa imong mata is kailangan jud kang mabutang og mga glitters eyeshadow sa